Hello mga ka-idol, mayong hapon. So di ko karon mga ka-idol naglingkod sa atubangan nga bahin sa akong balay mga ka-idol. Kay gusto ko nga magpasalamat sa mga tao nga nitabang og ni-sponsor sa akong balay para ma-repair. So dapat pasalamatan gyud ni nako sila mga ka-idol kay kung wala pa ni sila mga tawhana dili gyud ni mahitabo nga ma-repair ang akong balay diri sa bukid niining mga panahon na karon niining tuiga. So mao na nga pasalamatan jud nako sila og dako. So una na akong pasalamatan ako ning gilista kay malimot unya ko mga ka-idol inig istorya nako dire so tagbaw na sa tagunahuna. So mao ni sila no. So una pasalamat og dako ni Ma'am Rosalie Cañete from Japan. So salamat kayo ma'am. So si Ma'am Rosalie nitabang siya para bayad sa paggabas sa kahoy. O dako kay kog nabayaran sa paggabas og kahoy mga ka-idol no. Oh, salamat kayo Ma'am Rosalino sa dako nimong tabang. Oh, kay nakapagabas ko og kahoy. Mao na nga ako ang gigamit ya sa balay. Andin ikaduha na kong pasalamatan nga mao si Ma'am Mar Opton. So salamat kayo ma'am. Tungod kay si ma'am maoy nag-sponsor usab para sa bongbong o kanang amakan. Si ma'am maoy nag-sponsor ni ana tibuok bongbong. O walo na siya ka palit tanan so dako sad kong nabayran ana kay apil man ng lugpit o kanang lagpat bitaw nga kahoy so mahal sad na. So mao na nga pasalamat ko ni ma'am kay siya mo ini-sponsor sa bongbong tanan. So salamat kayo ma'am sa dako nimong tabang sa akong balay. Ang ikatulo na akong pasalamatan mao si Ma'am Jing from UK tungod kay nakatabang usab siya tungod kay pagsuhol sa panday o laliman ka na magsuhol tag panday mga idol, grabe ka mahal usab no o mahal na kayo ang suhol sa panday karong mga panahon na. So salamat kayo Ma'am Jing diha sa nasod sa UK. And then ikaapat na akong pasalamatan mao si Ma'am Elena from Canada. So salamat kaayo ma'am tungod kay dako kay kag natabang ma'am sa akong balay diri sa bukid tungod kay kanang kuan mga idol kanang jealousy o upat na kabintana. So dako kong nabayran ana kay upat man na kabintana. So si Ma'am Elena mo'y nag-sponsor ana lakip na ang pintal. Si Ma'am Elena mo'y nag-sponsor ni ana kanang pintal sa balay nako diha mga idol. Oh, salamat kaayo Ma'am Elena sa dako nimong tabang sa akong balay tungod kay nabutangan jud og jealousy o akong balay diri. So salamat kayo ma'am sa dako nimong tabang. And then ikalima na akong pasalamatan mao si Ma'am Priscilla Gades from Hawaii. So salamat kayo ma'am. Tungod kay si Ma'am Priscilla Gades siya mao ni-sponsor sa atop o kanang sin o gibaguhan na tanan mga idol. O katong mga daan akong sin sa una gikuha tanan gilisan og bag-o. Mao na naron nga bag-o na siya tanan diha 24 na siya kapalit tanan. So dako kong nabayran ana lakip na kanang gihimo sa nibang hardiplex. O and then dala na pud sa suhol. So dako kay pud og natabang si Ma'am Priscilla Gades akong balay. So medyo dako usab iyahang na natampo natabang cash diri sa amo ano para ma-repair akong balay og inyuman ni Ma'am Elena dako usab ang natabang gyud ni Ma'am Elena og ni Ma'am Priscilla. So salamat kayo ninyo dako kay mog natabang gyud. So kaninyong tanan salamat gyud kaayo ninyo kay kung dili patungod ninyo dili gyud ni ma-repair ang akong balay diri sa bukid kay kinsa ra man ko diri nga wala ko'y trabaho o sa mga nangutana diya pilay nagasto sa balay sa pag-repair. So nikabat na kini ngadto sa 72k. So asa man ko anang kantidara nga dako kaayo 72k. So mao na nga pasalamat gyud ko og dako sa mga nag-sponsor o kay mga kini sila mga tawhana mga humok og kasing-kasing mga malumong kasing-kasing kay bisag dili kaila wala gyud sila magduduha og tabang diri sa amua. Mao na nga pasalamat gyud ko og dako. Una na kong pasalamatan gyud og dako mao ang Ginoo. Tungod kay adunay sa mga tawo nga gihimong instrumento gigamit para mutabang diri sa amua. Oh, salamat kog dako sa Ginoo kay kining tanan iya gining pagbutanan. So ako na lang mahinaot no nga bubuan pa mog daghang mga grasya sa Ginoo, blessings kanang pilo-piloon pa ang inyong madawat nga mga blessings sa Ginoo tungod kay wala mo magduduha og tabang. Oh.
ug hatagan pa mo og maayong mga panglawas kanunay sa Ginoo para daghan pa mo nga matabangan. So mao ra to mga ka-idol ug daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan.